Dako ang pasalamat sa usa ka mag-uuma sa Barangay Trigos ning Dakbayan sa Osamis nga si Andrew Durias ngadto sa Department of Agrarian Reform kundar nga pinaagi sa split program na kaangkon siya og yuta gikan sa pagkasaop niini. Si Durias ang nakadawat og kluwa title gikan sa DAR pinaagi sa split program. Sa programa sa DXDD Radio Campana ang kapi ug ang balitang agraryo gibutyag ni Durias nga karon nakaangkon siya og 3 ka hektaryang yuta butang nga iyang gipasalamatan ang DAR tungod kay aduna na siya gikuptan nga kluwa title pinaagi sa split program. Matud pa niya nga ang maong yuta iya kini nga gipalambo pinaagi sa pagpananom og mga saging, kamuti, gabi, mais, lubi, palkata ug uban pa ug medyo miangat ang iyang panginabuhi tungod sa maong programa. O na nga karon dako kung balikan ako dako kay kung pagpasalamat sa DAR nga ang mga kayutaan nga among gisaupan sa panahon karon na isyuhan na distribute na ang titulo muni nga karon po na ako'y kalambuan nga gipalambo na ko ang ako ang yuta nga 3 ka hektaryas. Gitamnan ako og lubi, gitamnan ako og palkata, gitamnan po nako og kaning ang mahogani nga kahoy na apoy saging. Si Andrew Durias usa sa mga beneficiary sa split program sa DAR. Karong adlaw inyong mabati ang kinatibuk ang pamahayag ni Andrew Durias sa DXDD Radio Campana pinaagi sa programa Kapi ug ang Balitang Agraryo uban usab ni Ma'am Lita Torres ang Administrative Officer sa Department of Agrarian Reform Misamis Occidental pinaagi ni Manuel Ronquillo Jr. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danaag sa Dakbayan.